Masabaan yun yung mag-asawa. Masabaan yun ang mga saba. Dapat ko happy. Hapit na ang tapos ko mapalit. Ma-enjoy number 2. Aba ang mga bayot. Tagsa na takrat siya sa... No, it was not. Baby, Nana! Baby! Youngest participant. Youngest! The youngest! Kalilang participant. Tawa siya. The youngest Kalilang participant. What's your name? Ina. Hinday. Sige, kabibo ba na ito? Diyos ko. Kung saan ba naluya ka daw? Ang mga Carline o ang mga nakila. Mona. Ha? Ang mga kabayutan. Gusto niyo mo kape? Magkape? Wala ba? Wala ba yung kape? Uy. Na, si ano po si... Uy, kaya nga itong mga driver. Ang mga driver ba? Lagi. Uy, kaya itong mga driver. Unsa nga, sikat pa ito, abot na ako. Sukat pa ito, abot na ako na. Sakit akong tuhod ah. Hi! Ay! Uy! Michelle! Manini! Michelle! Hi, Timothy! Hi, video! Hi, video! Anak ni Baby Joy! Ha? Anak ni Baby Joy! Uy, kadako na pa! Dalaga na. Kadako na! Ayan. Paila-ila ko sa imo. Aman siya. Wala? Again? Again, ha? Tanawa, nagbaylo ka. Grabe bang dugi. Bali sa mata pa ah. At naman ang questions na ang mga questions. Ay, si awa tawa. Ano yun? Bawgod. Documented. Documented. Ha? Yung kasi awa-tawa ba? Yung noon sa naman ka. Lagi, nakita niyo. Dili kay bawal na si Carlisle og siya kanina nagsundo mi. Parehas na. Boy, lagi. Una. Oy, aratawata. Amo mo ay. Amo mo ay. Yes, kunipin mo, kunipin. Why kunipin mo? Why kunipin mo? Kulit, sandali lang. Paghihawak lang sandali. Paghihawak lang sandali kasi pinahawak ako. Ano ko muna siya. Bigyan mo lang ate. Continue na tong recording mo. Ate! Gusto mong i-push mo.